Samtang surang adlaw sa klase, gigamit usab kay gayunan sa Mandaue City Police Office aron padangat sa kabataan ang ilang kampanya kontra krimen. Gawas ni gilingaw usab nila ang mga chikiting o midanit o mga regalo. Anang report ni Nico Serino. Sa gym sa Mandaue City Central School, gihimo ang back-to-school program sa tunghaan, inabagan sa Kapolisan. Gilingaw ang kabataan sa nagkadaiyang mga presentasyon, gikan sa mga estudyante mismo. Samtang mipasundayag sab ang dance group gikan sa Mandaue Police. Butang nga gikalingawan sa mga kabataan pagpakita sa talento sa mga pulis. Si MCPO Director Julian Entoma mipahinumdom sa mga chikiting sa pipila ka mga do's and don'ts. Labing gipahimug-atan niya ang kampanya kontra sa bullying mao nga giawhag ang mga kabataan nga likayan kini. Na mo'y classmate, medyo bati-bati ginugnaw, open may handicap, may bukol ba sa buko-buko, buktot, pero atong pagyod nga kansyawan, that is still bullying. Ngayon ninyo nagbuhata. May gidalit pang pahalipay alang sa mga estudyante, mga lapis o basketball gikan sa Kapolisan ug Advisory Council. Ug agi og panapos sa programa, milingaw sa kabataan ang official mascot sa Mandaue Police. May dance number pa sila kauban ang mga magtutudlo. Ang Mandaue City Central School ang tunghaan nga dunay labing dakong populasyon sa Mandaue nga kapin 4,000. Matod sa principal, magpadayon pa sila pagpanawat sa mga uwahi nga magpa-enroll. Digid, di na nato balibaran. Di na to balibaran. I-accommodate yun na to. Gihulagway hinuon sa mga opisyales, hapsayra ang pagbukas sa klase. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.